Gapo kanipagayam tayo Frida sa napudbud no anagan. Tintay drama ita ngam sakbay na. Makablawang pa ni Ma'am Lucy Rivera dito USA. Ni Rosie Legaspi kan amin na Legaspi family dito Umingan Pangasinan. Kan ni Rosie Dakayanan dita Mayantok Tarla. Kastiman ti kunani pagayam Freda. Dear manang biyanang, nabayagan na balo ti inamik at manipod na balo, pasaray maki boyfriend, nga mawa nagbayaga boyfriend na tapasaray lukwan damat. Nga moray maminano lukwanda saan latang agnaknakam. Aging gangay ti may sangal daw, nagawid ti taga syudad akabsat ko, katinawis na ti inami ang makipagnaad kadakwaday ti sumagmamano abulan. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Nanang, ada kayat ni Dalen nga ibaga kada kayo. Anya day ta anak ko. Nanang, kaya't yun ti sumurot kada kami ijay syudad. Anyat ko ak ijay syudad ngay. Umayo pa'y kaduan dagiti apo ko yun. Ta nagbakasyon ti babaunan me. Boring mat ijay syudad. Awan kinaaruba ijay. Di mo amamu dagiti kaaruba. May mayat kit di tamaliklikan yun ti makimarites, nanang. May mayat ijay, tawan ti marites. Jak sanay iti kasta. Mas sanay ko dito probinsya. Amuk amin ak arubak. Ken inal daw ang makikaarubak dito. Agawid kay tumatlaeng, no agsubli ti babaunan, nanang. Sige nga raw, sumurutak. Ngamnay, ipakpakaunakon. Jak makabayag ijay. Agawid ak ladagaws. Ne, Dalen, Ngay kuyog mo ni nanang ijay syudad, bantayam. Ha? Apay, Bantayam, tamang ano, sumarampiting tuman ijayan. apay masapo lang mabantayan. Katsan mo't nga agsakit. Napigsamot ni nanang manang Frida. Jak ngamin imbagbaga kan kati naramid na dito lugar tayo kat. Anya? Inaramid na nga? Kano makisinsin narak idikin ni kaloy nga asawa ni Ising. Anya? Manang gundaway mo da jakaloy. Ta kinukwartaan na ni nanang. Binulbulat sing na. Namati mo't ni nanang iso atilay ni inted na. Kano dandani na indarom ni kaloy. Ngam linapdak ta may babain laang. Ni, adagayam kasta nga inaramid ni nanang? Apay di mo imbagbagangay, manang. Ay naagungot no ibagakken ka Dalen. Ang sana balay ta nasulbaran. Anyan ni nanang? Iso bantayam ni nanang iji syudad. Mabalin di mo parparwaran. Pagtali na udem lang iji nagtibalayo. Alam manang, di ka madanagan. Bantayan mi ni nanang. Dalain, amum ka di day ta akarubam. Jagkap kapi iti paraangan da, nanang. Way, Amok ti rupa na, ngamjak amo tinagan na. Dayta tay nakagatang di ta inla ko tay sigod akaruba mi. Apay aya? kasanaw, namintalo na tiliwak akita-kitain na. Anya? Naira na la siguro akinita na kayo Namitlo nga road, binilang ko. Katbaybayan nyo Ita lang amin makita na kayo. Crush na ko Nagpig ngamin ti panagkita na. Anya? Tila ibagbagayo mat. Bakbakatan kayo ngamday ta crush ti ibagbagayo. Lakayon day ta. Saanin nga ag-crush. Kano ag-crush man bilang, jay ubing abalasang ati kurso na daan na. Apay, anyat panagkitkitam kanyak. Bakbakitan launa yun aya. Uray senior citizen na. Ubing pa'y tilangak. Ado pa'y ladagiti ag-crush kanyak. Dalin, apay sana malamin ni nanang. Nagkikiti nagiti isusuot na apalda. Ay na, jakman amukan kwa na. Dandani na balkot amin apasit ti bagik. Ngam ni nanang, pudutan ka no. Kanayon pa iti panagsagay sa'yo na. Naka-lipstick pa nga oray at dalang dito nagtibalay. Bye-bye amon no kasta ti kayat na. Ibagam tagbaro iti nagayan. Kan pagjakitam, madamdaman, agpanatan. Ibagbagak mat, ngam dinak mat dengdenggan. Kan kanayon di tarwar. Inruar na di may sa tugaw. Kat nakasikawil nga kuy-kuyakoy di arubayan. Sana apro-aprosan ti lupuna. Bay am, takasaritak tumanan. Una na ta kababain. Kita nakiti karuba. Ibagadan tukid di nga da retired ababayada na bakit dito balay. Kababain. Anya?
Nalabas mo ta sa ababayadan bakit, Alex? Kati sumat. Kita amat kami titsura na. Nakasando ken nakapalday tinagkiting. Sa di pa'y agbra. Santo pala nakalipstick ti nakalablabasip. Kan pasaray agpayub-yubay. Ala, tabagbaga akto. Dayjay manan ni Daryaw. Agpapainit nga agkapkapi iti arubayan da. Ay, rumwarak man. Tain kundi exercise dita paraangan. Agin kakanta aktap no tumalyaw dito'y ayan ko. Nagwapo kan manong tumalyaw ka man. Umisum ka man biyag ko, di mo kad ipaidam. Hindi jay timalyaw. Isumak iti makapaawis nga isaw. Ay. Ha? Naghay. Hello. Kaya't mo ti pandisal. Isaw-saw mo di takapem. Ada aya ading. Adda manong. Mabiit laang ha. Urayan nagdita. Tayalaan ka iti pandisal. Aw, adto'y ti pandisal, manong. Thank you. Siya gayam ni Bernalen. Berna in short. Si Kangay, anyat nagan mo. Dario. Ay, Dario gayam. Nabayagan abaluak. Si Kangay. Baakak. Ay, kasta aya. Mayat nga rod agpada taan nawaya, Dario. Agsaw-saw ta Ha, mabalin ayat ti makisaw-saw di takapim, Dario. Katuan Bala, agsaw-saw tayo ti pandesal. Pensyonado kan sa, Dario. Hehe. Rabiin nanang, papanan nyo. Anya day taigam yun, naka-paper bag. Ay, basura man? Inaagi basura? Saan nga schedule ti basura ita? Inton maminsan pa abigat ti panagbabasura. Ay, wanan niya. Ay, inak man payagpangin, nagpudot. Ala, nakalamlamin. Napudot ko nayo? Ay, di kay rumuaran tarabiin. Di taak la arubayan, anak ko. Uray 10 minutes laeng. Anya? Ay, ingkay nga rod jacket Malamakan kayo. Saan? Dagaangan na nga rob. Kastoy kaon. Deti Dario, uminom ta. Tagim mata nga iti arak kan pulutan. Agin inom kaya. Kituin, kastoy ti libangan mi iti probinsya. Maburing ak ngamin nga agigyan di tao nagtibalay ti anak ko. Iso nga agsyat taman. Pagsyatan tangay. At dadagit tayo bisitak akakaanakak. Madisturbo na. Kat uray dito'y taarubayan yun, Dario. Adamat tugaw kan lamisaan dito'y. Sige nga ron. Mabait lang tayo na mangalay ti baso kan tanom. Agawid kan, Berna. Rabin. Mabuti nga kagawid. Ang mga nuadramang gamat kanyak iti dalan ko. Asinig mo ti balayo nito'y. Di talang karuba balay. Dito'y ako na maturog, Dario. Aliya, sigurado ka. Why, na magnitaking kan, Dario. Nagwapo ka. Nagpintasak. Iso nga agbagay ta. Ha? Nagturugan nyo idirabiin nanang. Napuyatan na kanangururay kada kayo. Tinagdandanag da. Ay, pasensya ka na, anak ko. Nag-shot kami ngamin kini Dario. Kat nakaturugak di tabalay na. Anya? Anya ka din day tangar aramidan nyo? Adan nagkinaawatan mi kini Dario. Inarum nak. Inaklon kumiten Total, agpada kami ba't anawaya. Kan awan lin na kayan kan binakitan kini ayat. Anya? Anya day tang ibagbagayaw? Basta di daklakdan iti kayat kung aramidan dalain. Agtalawak no kontraan da.
Pagawidam lang ano kasta tararamidan na. Ang mga numang ibabain ni nanang dita. Umay ka man, manang. Tasikat imangyawid ken kwa na. Amangan ngamin no masair tirik na no pagawidan. Sige nga ron to, may kami kanila kay. Agawid tayon, tamangan numailawan kayo manan dito'y nanang. Jak agawid. Awan mang bantay kadagiti kakaanakam ditoy. Kinasarita kun ni Dalen, imbaga kayawid kayon. Ala, ingkayim pakin dagiti gargarit yung agawid tayon. Jak kaya ti agawid. Dito yun ti kayat ko pag naadan. Agawid kayo, nanang. Tapag subli kun ti babao nandito'y balay. May mayat iti probinsya pag naadan nyo, tapres ko ti angin. Apay ay apilitin dak nga agawid. Kadyak nga rod kayat. Apay, adda diyo mapanawan dito'y aya nanang. Wain adda. Kat ni Dario dayta. No papanawon dak diti balayaw dalain. Ukilaan. Tadamatan na kasagana a pagkakarak. Agdin na kami kanon kini Dario. Ay di kay mangibabain dito'y. Di kay kadi pala nagnakam iti napasamak kada kayo iti probinsya. Sa bali ide, sa bali met ita. Nasaraka kon ti lalaki apud no amangay ayat kanyak. Nanang, kam-amo yu pala iti dayjay alakay? Makidan na kayon ken kwa na? Nasingpet ni Dario. Seryoso la ang tirupa na. Ngam nasingpet. Kenrumbeng la amaragsakan kayo. Ta pensyonado ti agbalin atatang yaw. Ken adapay bukod na abalay. Di kay kumagdardarasudos nanang. Narigat ti pampanunutan yung aramiden. Sana kaskarina dayta. Inadak, anak kayo laeng. Isu asyak ti masurawt. Di kay agpakalaeng amang isuro kanyak. Pinagtalaw da kundi ta balay ti anak ko Dario. Isu nga agnaeda kundi ti balay mo. Total, adamot tin nagkinaawatan ta. Kaya't nakaya Berna. Nagloko kan? Katuan Mike, nagkinayat ta nga ro din. Ay, kunak ano bunga na ti Bartok tanay jay. Sika talaga. Kit, anyangay. Agnaedtan di ti balay mo. Kwa, damagag pa'y Ha? Pagdamagam? Kwa, damagag to pa'y adito'y bagik Berna. Ay na, wen ko nam kiding. Taimot ko dagiti kawis ko. Dituya kon amaturog, wen. Di ka agdanag, tanalaingak nga agluto. Ilutuan ka iti agkakaimas at araon. Sige makamuka. Awari, naulaw ni nanang bakit? Ay, wan nga rod. Ay na, problema mat daytoy nga aramidan ni nanang. Bakit ni nanang? Ngam adda pala gayam ganas na maki-boyfriend. Ay na, siguro na kasjay na. Manipod na balong. No adda lalaki ang makita na, kiddayan dalabasit. Ay na, makilig adagosan, kat mainlaban. Masapol nga rin na mabantayan na naimbag ni nanang mo No kasi gayam ti ugali na. Ay na, uray ka sa no ti panang bantay mo. No talaga natangken ti ulo na, ikagumaan na lata. Bakit kasarita tangarod ni Tata Dario Anya kay ti bagata. Namagan ta, no talaga madlaan na pudno ko ni nanang. Ta pagkasaran tayo idan. Anya? Bakit kanila kay dan? Agkasarda pa'y laang? Katuan apay, dahil tila ka di umbeng, ti adda karbangan na nagkasara. Pati bakit kanila kay Alang nga ron, kasarita tanto ida lakay. Diyak amo no anya ti plano ni nanang mo balasang ko. Iso ti pagdamagam. Ha? Ti plano me, kat agden na kami. No desidido kayon nga agdan na, agkasar kayo nga rod. Uray simple laang akasar tata. Asus, kawan amok dita. Ha? Ay na, bakit kanla kay kami? Saanan ang masapulit kasar-kasar? Agden na kami lagtan, di ba, Dario? Makamukha ang desisyon, Berna. Nanang, kas makita katda kayo laang tagdisdesisyon. Saan anapod no ni Tata Dario kada kayo? Pasensya kayong itinaybagak, tata. Okay lang, tapod lumit balasang ko. Ni nanang mo tinagdesisyon iti panagdin namin saan asyak. Paspasuro taklakin ko na. Ha? Nanang, agawid tayon. Agawid tayon, ije probinsya.
Napay aya aday ta awid-awid ibagbagang mo, chika, dalin. Basta agawid tayon. Saan ko manatangkan ti ulo yo? Awan pagdanagan yung kanya, ta sa anak nga agrigat itisidong ni Daryaw. Ada pensyon na, kan ada balay na. Ay sus, di mo naman ti pensyon ko, Berna. Tapaggat-gatang ko iti agas ko na dyan. Ha? Ay, awan problema, Daryaw. Makitinulungak nga agtrabaho, aglako ak no isaw. Mabiglang, umawag dagiti amok. Panawan kayo biit. Nanang, saan aseryoso ni Tata Dario kada kayo? Anya saan? Ka nakasirseryosong tupay nga agsasaw. Di pa'y umisam apulos. Nanang, ti kayat ko asawan. Agawin kaki din daling. Saan da kami napakibiyangan kini Daryaw? Tanataangan kami. Ang moment yan aramidon may. Agaw ang Berna, aging pakikanta sumangputan dagiti amok. Ha? Amom nga. Nagitakim pala dito'y pagkirkirti karak ah. Kirti karak lang dito. Aniya? Sa pumaraw kan dito, naamangan no pagong kandak kat ikatandak. Di na ngamin amo ti kaandam dito balay da. Kahit kasano nga rudan ti relasyon ta. Awan relasyon ta. Inaaram kaya kat saan mo. Gan uray nagkabalay ta. Awan na pasamak ka na ta. Talakaya kaon. Iso nga awan ti rumbay ngay kamat mo kanyak. Ag-prince talatan. Aniya? Alahan darasem. Aging pakikan. Tagdalusak pa dito balay. Agawid ako ni Jay probinsya, anak ko. Ne, kunakman no diyo kaya ti agawi din. Manangal lilaw magayam na ya, Daryaw. All bound. Isu nga rod ako nakasaan aseryoso kada kayo. Patpat yun yung mga men. Ala, agawid ako. Tanagalas ti experience ko dito eh. Ay, agkupit lang ti barukong ko numalagip ko ti inaramid na ya, Daryaw. Alang nga rod tay tulod kayo. Kan agsublin ti babaunan mi inton bigat. Isu nga okay laeng, ure agawid kayon. Nang, agrobot kayo tinte agpasyar. Tapno makailiw-liwag kayo. Masadutak arumwar. Awan ganas kong agpasyar. Ni, anya tararamidan nyo ditakita yun ngay. Kinalbuyo mo dun. Way, tapno awanan ti maawis kanyak. Pasakitan dak tumulaang. Paalasak ti rupak, tapno di dakon armen dagita awanan bain alalakay. Ha? Kan oray ti buok ko. Putde kaon. Ni, ala, madi, intay lay papukis sa nanang, tapno napintas ti pan nakaputod na. Sanan, takalbuak mo langan. Pukisak amin na nabuok ko. Ala, anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Ay, nasakit nga min tinakam ko. Nasakit ti barokong ko. Nasakit ti bakrang ko. Nasakit ti tiyan ko. Kan, abi na yun. Kastoy ti epekto ti panagloko kanyak na ijay alakay. Ala, lipatan yung tinapasamak, nanang. Makailiw-liwag kayong tumulaeng. Katsapay la kuma, tapag nakman yun dayta. Hello, good day kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon ti basa kani drama itakat manipod. Kani pagayam tayo pilar sa napudpud no anagan. Ngam sakbay na kablawan ti pay ni Flory Castañeda, Arlene Palentino, Dita Quaid, kan Sunshine Gomez, Dita Quirino. Kasuiman ti kuna ni pagayam pilar. Dear manang biyanang, puli may tinapupudaw, natataar kan napipintas. Iso ati mawid dagiti anak may kada kami. Idi barupay ti inaudi nga anak may binantaya ka na imbag, dagiti nagbalin anobya na. Tano mabalin, jak kayat amalaukan iti saan ang napintas ti puli may. Rugyak man ti agsalaysay. Nanang, kadwa kasi mangkoy. Ni Gina. Gina, ninanang ko. Ha? Naimbag nga orasyon, nana. Asino nga ito yung kaduam, anak ko? Dobyak nanang. Ha? Ay, pakawanang. Nanang, anya kay ka di? Ay, jak ang buti sa wag. Maulawag itikas na nga aramidon, brain. Ha? Ay, salaki! Ha? Di kayo man pasalsalin dito. Ay, nini. Hey!
Nala, sumbertan Gina. Yam amu ka kanitatang ko. Di naksamat kayat ni nanang mo para kan ka, Brent. Kayat na ka. Style na lang na dyan. Manot tawan mo mater nga Gina, balasang ka. 25 kon, tata. Agkatawanan kayo magkayam ka ni Brent. Tatang ko naman, kasawa kayong tumadlang, iti anak may. Nabayag kayo kanay nga gayan ayat, iti anak may. Wen, tata. Nabayagan akayat na nga ipasyar dito eh. Nga mabainak. Iso nga, itala ngay manugutak. Pagbainam kumangay, kat saan kami matabak ng balasang ka. Iruam mo ti bagim dito balay, ta bumalay kan tumit kan dito. Anya mo dagiti na kaldiraw? Nagningisit? Awang pay limpyo kada kayo kaldiraw? Nagningisit kayo? Kasla kangisit ti gugot, di am-amo. Sige, tata. Tay naktulungan ni nanang aglinis iti kusina. Ay, sana, bay-bay, amon jay inayaw. Di na butla kaya ti agpatulong na jay. Iso abay amaon. Di mo man pagpakitaan itinasaya at DJ Agina, sika, ataw. Nay, nagalaskat ti kastang ibagbagamaon. Taapay mo't ngay. Kagurgurak DJ babaay. Puli tayo tinapudaw. Ngam nalitom ginapilit anak mo. Saan nga agpampanunot DJ Brent? Di ka man agoy uyaw pa kahit sana nasaya at ti kasta. Anya nga raw ti maramidam no iso ti kayat ti anak ta. Ay, basta, manjak DJ babaay para kini Brent. Di kumamag maibagay iti kinagwapo na ati pilyin na. Anya mo DJ ngay. No agkuyog da, kasla katulong na. Oo na yan, ti kasta pa nagsasaom. Agbasbasol kay ti kasta nga aramidam pilar. Tanangem ti pa nagsasaom. Taamangan no lamutem to dagita nga ibagbagam. Pagawid mo DJ babaay Brent. Uray anyat aramidam, jak kayat aparaking ka. Nasingpait kan nagagad ni Gina nanang. Ay ayat at tinobyak. Apay, anyat impakpakan na king kaaya, tapag tatak ko ng launay, Nasingpait ni Gina. nasingpat itaa, tadamdamo yung pailaang. Ngaminton agbayag, sigurado arumwar mo lang ti puno aburik na. Saan ang mapagtalkan ti rupa na? Adayo tirik na kinkwa na, nangisit nga main. Tayo kumamat iba sariti lang nga ti ugali na ananang. Atap yun lang dayta. Basta, jak kayat no kunak, manjak, brain. Anya, ba't dyan sangpat dyan anak mo anobya nakabagis? Dilakat nakapili mat ni tinasaysaya at ngamday jay. Kaslang nga ron maibusan iti babae, magibabain di ka anakam. Kakaiso nagawan puli tayo analitam. Kas jay mat ti pinili na. Nga ron nalitlitung paingam di likod ti kaldero may. Hay, problema nga ron no kasano ang pagsinaag ida kabagays. Dirit sa jay babain kabagis. Ibaga maadi mo kayat apara iti anak mo. Kat ibayaw atong ngay. Kaya't nakadiday jay a babae agbalin a manugang. Hay, masuruna nga raw, tanagsaya at kit din ti panakilangin na kinkwana. Kunak nga ron adi na kumakasasao, tapno makarik na day a babaay. Nagwapo ni Brent aka anakak. Jay kumamat presentable ti pilyan na. Jay may bagay kan kuana. Bagbaga am tuman di ka anakam kabagis. Tano siya, di nakdengdenggan. Takasanaw, panuynuyan mo di amana. Hay, masuruna. At datay kaanakan nila kay ko abalasang. Napintas, napudaw ken natayag a babae. Asino aka anakan na? Jay ngay anak di pagsusi ma ije kabagibang nga ili. Kanayon nga umay agpasyar ije balay day jay. Aya, alaman nga raw. Ipaaram tanto kini Brain kabagis. Lakay, umay kayon, tamangan tayon. Nay, nakagao ka mo't gaya may. Magantay ka ruday tatay. Adapay papanak. Aday tati plataw, atong. Nay, kurang matindisplay a plataw. Upat tayo ngam taltalumat tinakaparada a plataw. Kitalo tayo maa talaga. Dagiti napupudaw laang timangan. Ay, na yan, di kasta pa nagsasaom, Pilar. Di ka man nagkasta-kasta. Masakitan mo't aja manugang ka no mangit na ka.
Manugang mo asasawam mo. Isakit mo da di babae. Sige, isakit mo nga raw. Yalaam iti plato na. Kat igawam pa iti kanan na. Subuam pa ano kaya mo. Ha? Awang ganas ko na mangan. Da kayo langan ti mangan. Ne, papanamon nga eh. Awan bibiyang mo. Ay, anyan na diyang asawak. Sumro manayon tinagalas nga ugali na. Bakitan asubag. Gina, uri kas jeti mang mangag mo kanina nang. Di ka kumamaw upay, Wan. Pasensya ka na. Sana balay. Taka na yun kumatapagbagaan ni nanang. Ken uri anyat mapaspasamak. Ilapan ko ti ayan-ayat ta. Mamabain akong dito'y balayo, Brent. Kaya't kung ti agawin. Anya, sana. Di nakpanawan. Ang no kayat mo, agawit tan iti balayaw. Ijay ti pagnagdanta. Kat apaman ang makaurnungak, agkasartan. Brent, Ne, rabi igayaman. Yala, magturog tan, tani. Narigat kagpuy-puyat. Diritsaan da ka, Gina, ah? Kadimi kaya ti agpalpalikaw pa'y. ha? Wen, Gina balasang ko. May mayat matlaang no agbalin kami aprang ka ni kabagis ko kan ka. Kinapudno na, saan ka akursunada para iti anak ko, Gina? Kan uray ni kabagis ko. Di nakakayat para iti kaanakan na. Wen, Gina. Kan saan laada kami? Amin kami ngagkakabagyan. Saan da ka akayat para ni Brent? Iso ano mabalin? Sinaam ko man balasang ko. Wan, Gina, agpakpakaasya. Saan tayo malaan na ragsak? No agkatuluyang kayo. Kasaan ka welcome iti family may? Nanang? Sapay kumata maawatan da kami, balasang ko. Sana bali. Ta saan laan ni Brent, ti lalaki, Gina? Adupay dita. Gwapo launa, di kaanakan mi amay diligkan ka. Iso ajay kumamat may bagay kan ka, ti pakiayan-ayatam. Wen? O anya, masinaam ka diti anak ko, Gina? Tulungan kang aging pake, no kaya mo. Kan itulod ka pa yung aging ga iji terminal tibas. Taagawid kan iji lugar yaw. Ang awid ak pala ang ije lugar mi, Brent. Sa anak awil kami ti pamilyam. Iso anarigat mat no ipilit ko ti bagik. Mabainak, Brent. Anya ka ka di. Saan ta ko maapaapektar iti bagbaga iti kakabagyak? Basta, agawid ak pala ang Brent. Kat no sumurot ka, adakan ka dayta. Basta, mabainak dito yan. Anya nga'y, nagawidan jay nobya ni Brent kabagis. Hay, way nagawidan. Ngam simurot mo iji ka anak am kabagis. Anya? Ay, masurunak. Talaga nga da impakan da iji ababae iji anak ko. Iso adi na masinaan a pulaws. Sapay addaman anja ka anakan nila kay. Umay na kumasarongkaran. Sige, taawagak di anak ko. Ibagak nga ngabit kan patay ni tatang na. Tapno agawidan. Anya? Hello, nanang. Maping agsangsangit kayo ay mawag. Ay, anak ko. Agawid ka. Tani tatang mo. Limnat niya dilanan. Anya, limnat. Apay, anyat napasama ka ni tatang. Naatakin siya. Limnat matay dilanan. Kan agdul-duling. Ha? Marigatan pa nga agsaw. Anya, Ay, umay ka kuma. Tay-tay di ospital ti amam, anak ko. sige, agbiyahe akadagos nanang. Sige, agawid ka tayong kakitaan ti amang Brent. Talaga ka di asan ka sumurot, Gina? Agbati akon, sikalatan ti agawid. Mabain akon nga agawid ije balayo, Brent. Hello? Ha? Ni, ada ka madgayam dito balay, Joy. Ayan dananang kantatang ko. Kumustan ti amak? Nasaya aton, Bren. Adda iti silid na, nakaturog. Anya? Inayaban nak ni nanang mo nga umay aglaba. Kalkalpas ko laan naglaba. Ha? Kastaya? O sige, tama panak ikayan ni tatang.
Ay na, akin na nataman pa'y pilar. At niya kamadtang, tilararamitan. Madamdamatan nga ginana. Darasong ki didimag na. Taglumang ta. Napanduga ka. Tilararamid na mabakbakitan. Ikanta iti gundaway da brink kini Joy. Tapno makapagsulo da. Ka maaramid dati kay kaya da. Kung naklaro niya tinangiguy-guyudam kanyak. Anya kamot tinabakbakitan. Adan sa amot bagbagtit maun. Ni Joy ti may bagay kini Brent. Tanapintas ka na po daw. Saan akas itinubyana akas ladalikan ti ropa na. Anay ko, apay nga kadil ka ngay. Nakauy-uyaw ka. Sana na saya at tikas na ngay bagbagam. Intun mabalsal ka. Apay di ka mabutang. Saan? Anya ko mati pa kabalsa ngay. Kaagpay sumit ibagbaga. Uyaw ayati kas jay. Katuan mait. Panaguyaw kan panagdilaw tikas ta. Sana na saya at nga aramid tikas ta. Kat, anya ngay, Joy. Napagtanag mo matlaang ni Brent? Ah? Win antay. Sure hit ah. Ayan. Sige, takasarit ang to ni Kabagis. Tanonyat ko na. Pagkasaranda kayon. Ay, win antay. Kaya't ko launay. Tanabayagan a crush ko ni Brent. Nailaw anak na. Ay na, saan a problema day ta anak ko? Ikasal mo ni Joy. Tanay, ada mo gaya man napasamak itinagbaitan niyo. Di kaksim na ay. Imposibleng awan panagayat mo kini Joy. Di mo basta sagidin day jay no saan mo akursunada. Nasuliso ka lang na. Ay, basta takdiran tinapasamak kada kayo. Masapul nga agkasar kayo. Natulagan ti kasaryo kini Joy. Umadanin ti kasaryo. Isu adikan rumrumwar, Brent. Kaya't ko ang makasarita ti personal ni Gina nanang. Agkidawa kiti pamakawan kan ko na. Sige, kanwaswasang batan ti relasyon niyo. Kuyugin ka, tapno sigurado. Ha? Ala, agrupat kan. Tama pantay di balay ti ex mo. Pakawanan na ko mga Gina. Nasuliso ka lang. Napilitan na. Ala, di ka mananagan. Tawan sakit tinakam ko kan ka. Maawatan ka. Kan maisa, imparupa ni nanang mo ti di na panangayat kanya nga agbalin amanugang. Iso nga awatag di pa nagsinat. Gina, Ala, mapan kayon, Brent. Urayan na kantiin nam ijayruar. Brent, honey. Sangunak man mat. Di nakpay arakupan mat. Mailiwakken ka. naman ka nagtrabaho iti nagmalmalam. Kaya't kung tiyagin na. Kastalata na ka na yun. Tunggal agparik na akin ka. Day tabannog mo ti bagbagam. Makapaawan ka mat iti ganas. Kanayon ka amarabyan, Joy. Papanan, katawan mo trabaho. Awan bibiyang mo. Ay, Joy, kasarsarita ka. Naggapuan ko na. Kabagay, ada dito'y balayon ni Joy. Timanaw mo iji balayon. Awan dagiti kawus na iji kabinet na. Aon ba't kabagis? Apay aya, nagapadakin ni Brent? Saan mo'y? Ngam bigla mo latan ang nagpukaw. Mapansapulan ni Brent, Ay na, saan nga agkirkirin? Kaslaawan anyaman na kinkwa na ti kaawan di asawa na. Isu asyak man lang ti mang sapol kini Joy. Awanain. Nakitaray mo't gaya mo di na po daw amanugang pilar. Ay, wan nga rod Teenager ka no mo di nakitarayan na. Lalakiro mo gayam da di babae. Anya nga'y. Na po daw ti kayat mo amanugang ng lalakiro mo't gayam. Ay, wan nga rod Diyak mo amwa kas di ti ugali na. Nausum gayam at talaga iti lalaki. Mangipaspasubo ka magkabagis. Lalakiro mo gayam di enritritong kinibre. Apay, amo kaya alalakero. Kas lalasingpet mat idinagpasyar dito'y balay. Basol mo na ito kabagis. Tila enritritong nga minadya ka anakam. Di ka mamat agpabasol, kabages? Amok nga rod aya alalakero, di ka anakan nila kay ko. Hay, basta basol mo! Basol mo! Naimbag nga orasyon, Ana. Ha! Gina! Sika magayam!
Akin anak dita inubam, anak katuraw. Ay, anak mi ka ni Brent, nanang. Ha? Idi sininaanak ti anak yo. Jak amo ama si kugak gayam idi nana. Ngam di kay madanagan. Ta sa anak nga imay, tapno ikamat ko ti bagik iti anak yo. Umay ko la ko maipasyar to'y anak na. Ha? Ay na, kaing-ingas mga agpay sunod print ti anak mo. Nagpudaw. Maalala, sumur kayo. Taayabak ti anak ko. Tsak lain pagarup ang nagsikog kagayam, Gina. Jak imbagbaga ti panagsikog ko. Tamangan ko nakno pagarupan niyo amang riribo ka. Iso nga inlimad ko ti amin. Jak ngamin kayat amariribok kayo iti asawam. Ay na, nagtaer to'y anak ta, Gina. Karupurupam launay taputot mo, Brent. Agpada kayo agwapo ka na po daw. Gina, apay na urnosan tanti amin ka data. Nagsina kamin ka ni Joy. Wanmot nga men, Gina. Pasensya ka lakuman. No pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabas. Sorry. Ay, saanan ang mabalin? Takasadon to'y anak yun, nana. Ken may sa, adan foreigner anobyok. Ket umadan hindi iyo umay na. Umay na kami kano alaan iti anak ko. Onya, Ay, adan afam mo, balasang kaw. Ay, uwan nana. Nabayagan anobyok dayjay. Isu asakbay apo manaw kami. Umay ko ipakita to'y apo ko yo. Ay, ipanaw mo magaya man tinagwapo nga apo ko. Uwan nana. Ket pasensya kayon ah. Nadyak mapatgan tikid daw yo apa nagsinublian min iti anak yo. Tas saanan ang mabalin, nana. Manipod ka ni pagayam tayo a Freddy saan apudpud no anagan tintay drama itagon daway. Ngam sakbay na hello mampay ka ni Mariel Gutierrez, ni Agnes Abad dita Singapore, ka ni Ma'am Nati Agustin. Kastriti ko na ni pagayam tayo a Freddy. Dear manang biyanang, saan pa nagpalastog, ngam gwapo ak. Iso nga ado dagiti babaya mabamban ni itak, nga uray lakaya kon. Bana kapag problemahan ti asawak kanya, katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Oh, adaawag mo, Freddy, honey. Nagluhot to yan. Umawag manay. Asino day ta, Freddy? Ay mabit lang hanay, ha? Hello, paray! Anya aparay nga ibagbagang Friday. Toy asawang daytoy. Ha? Rabi ngam apay adi ka pay lagawid. Ay, wan, paray. Ayos lata, paray. Anya tibagbagang. Okay nga raw, paray! Sigay, umayakaon! Agawid ka na, Rabi Ayan mo aya. Wan, paray, umayakaon. Undawi akon, paray. Bye! Oh, asino day jay? Ay, ije kumparit man, hani kaw. Adapas kan ije balay dakit agawawes. Ay, agrobata kon Ay, uwin. Umayak tumanay. Kunak man no maturog ka dito'y dagos ko ita. Ay, intun maminsanan. Nakababayin ba't ka ni kumpare? Anda nga min napataga pagsaritaan, bay. Anya? Matuti kwartam. Umayak tumanay. Okay. Sikat ti makaamu, honey. Puya tembet titawa mangururay kan ka, Friday. Nagkapamanin aya. Ay, ije balay ti kumpare. Bakit? Kan apay apare ti awag mo kanyak itay iti cellphone. Ay, sorry, bakit? Kunak no tayo may sa kumpare ti kasarsaritak itay. Sigurado nga awan milagro nga aramidem, Friday. Sa balik agparparik na kanyak. Anya man tayo tanaya. Awan mo't madingar aramidak. Ay agtal na ka. Agparik na mo't la kanyak no anda madingar aramidem. Malala. Maturog taki din, tanay. Rabiin. Ay, madamdama pa'y. Na, Di tapay nalpasan nagsalita. ay nabanugak. Maturog taki din. Ituloy tan no bigat tagsarita. Jay agpaisaw. Sa dino, tinaggapwa.
Ijay nga ron balay ti kumpare. Adapas ka ni di balay da. Timbarayak. Asinaw akong paren. Di mo mula mamaw. Amamok amin akong paren. Ay, di mo mamamod day jay. Ta barbaro akong pare. Ha, imposible. Sa balay, tagparparik na kanya. Adda ka di manon sa balay, babaeng. Ay, unay kan. Awan babae. Apay nga rod, akanayon ka manen amarabyan nga agawaid. Na. Imposible, mag-ari na biyay nga tapaskan nga at atin daram. Ay, maturog. Tan ko na, Mike. Di ka makawawat. Ha? Eh, talaga nga awan pa ng balew, jay amayaw. Ha? Babairo lata. Ay, inlaklakay na tingin na babairo na. Gusto na Di ka agsangit ay. Ay, kasanawan jak ang sangit. Kat nagsakit. Ti araramidan ti amam kanya. Napalot putak. Ang tanak pa yan. Ay, awan santi patag ko iti amayaw. Bayan niyo, takasaritak to ni tata. Ay, alaman nga ron anak ko. Bagbaga ang manjay, subag nga amam. Anya timbaga jay namken ka Ismael. Nagipulong man ni nanang kanyang tatang. Agsangsangit pa yung nagipulong. Kapay. Anya timpulpulong naman ay. Kanayon kayo ka na umarabyan. Apay. Ada man ang chiksiyaw. Ay. Awan. Di man nagpasyo tatang. Tsak ibagbaga ka ni nanang. Ha. Ay sigurado ka. Di nakipulaw iti inam. Un tatang. Promise. Ada chiksiyaw niya. Hey, tagtagaray. Uwin, ada, kaubingan na. Kunak tubay kay. Nakamamuan nyo ngay. Iti social media. Ito tiladawan na kita. Ha? Uy, wow! Nagpintas ah! Kan ubing pinagpaisaw. Siyempre Uray lumakaya ito abam. Ada mo basites ko Agbabayak, bakit pa'y? Uray saanin do kasta. Ang kasanon, numamuan ni nanang. Di gulo manay. Basta di mo'y pagbaga. Di namamuan. Secret talaan wala ito'y anak kao. Asinaw ti kinasarita mi ti silpaon. Apay nga pupudot ka. Ha? Jay manugang ta Agipulpulong. At kanumanin babae ni Ismael nga anak ta. Nagpadaan nyo nga agamati kinababairo yo. Inmalalaunay ka ni Ismael. Ay, unay kalaki din. Saan nakakasta? Kino nagsingputak? Ay, agtal na ka man. Imbak bakit ka ti agkon-konsumisyon kan ka. Gapo iti kinachikboy mau. Ay, day tatimandikan ka. Tano ka abim makay. Isaw, ti panagbalin mo. Mananghimon. Ay gapo matla iti arabid mo. Iso akas tuyak. Sa anak nga agimon, no awan ti rason. Ay, maturog taki din, tarabiin. Ay, nasa papayapan na turog. Alas 7 la iti rabi maturong man ang tibagbagam. Ay, baka turturog Ay, kasta ka ki idea. Tunggal pagsaritaan ta ti madi nga aramin mo, maturog ti ibagbagam. Ha! Awan pa'y kanas. Nonsense na kita bagbagam. Na. Ala, maturog taki din. Wow! Ada manan allowance ko, Freddy, honey. Ay, win ahanay. Naawat mo manan ti pension mo. Ay, wan. Isungay kang kamanan iti allowance mo. Tapno saan ka mauma kanya. Di uray man awan itad mo a kwarta. Diyak tupulos maumakan ka, honey. Ay, talaga. Ay, nagmayatan na denggang. Unang ipashare nak ijay balay yung kaanumay. Kwa, intun umay alawas. Manan, kanayon mat akas ta ti bagbagam. Ngamanon alawas tinapalabas. Ay siguro landlady daytan. Umay agsingir iti abang. Ay, sige. Ingkay lukatanan. Bayada mo ti abang mo, Okay, honey. Umayan! Mabit lang!
Adda dito ni Frede. Ha? Sino da ka di? Ti saludsod ko ti song batang. Adda ka di dito ni Frede. Freddy, honey. Adamang damdamag kan ka. Hani tarupa. Banjay! Ay, sandun mo na ita. Apay ganda ka dito. Awanan kay ti bain Frede. Ay, sos. Kunat to may kald. Hasto tinagparit na kanyak. At naman yung babaem. Babaero kalaklakayan. Freddy, honey. Anyati kayo to sa munday to. Ha? Imposible adi mo ang mga ada asawa ni Frede. Siyak ti asawa na. Anay ko. Diyak ka mo dahi tangay bagbaga. Imbaga na abalo. Iso ngay naklod ko. Ha? Among karod ay si bibiyag ka pa nga asawa niya. Ay, wah, ay, gusto dahi kan. Ala, may kan banjay, tagawitan. Pwede. Lino ko naklagayam. Inalilaw na. Saan ka na kaya? Sinatan. Rambaglaan. Aga-agaw iti asawa. Napanan nga ro din ni nanang, tatang. Ay, napan ije balay ti kapsat mo. Talo aldawan na saan nagaw-away. Kasi mga ro din nanang, ha. Siguradaw, asa na makaturturog na jay, tatang. Ay, saan na maulit. Las siguro na jay. Ikay ay ni nanang, tatang. Ay, talaga kasta tiyaramida ka nakaw. Hanggang ay, palamiisak pa iti ulo na. Mabalin ka nga iti, Boil Mais. Mapuri nga mga mingagsat nga awang ka istorya. Oh, sure, Sir Poggy. Anya nagamaw. Australia, sir. Manutawan maw. 18, sir. Ubing kapay. Ay, apay adi ka giskwila. Ay, nakurapay kami lang amin, sir. Awan pagadal ko. Iso ang nagwitre sa klatan dito bear house. Anya? Ay, adan nubiyaw. Ay, awan pa, sir. No boyfriend since birth. Agpaisaw. When, sir? Promise. Kaya mo tiya giskwila, Estrella. Awan mo't nga rin pag-eskwela, sir. Kusyak ati mang paadal keng ka. Talaga, sir? Abay pagadalin na. Kat saan nak akap-kapin ano? Gaputa, agayataken ka, Estrella. Nya? Diya ko nagpalpalikaw, pahay. Isungay bagamitan, no, ang dagasat ko no awan, tapno amok tararamida. No, ang dagasat ka, ay pagadalan ka. Ang no, basta din na. Suray. Ngam awan may tulong ko ken ka. Sige. Mayatag. Mayat ka iti, anya. Kayat ko, ti maka-eskwela. Ay, no, kasta, ang dagasat ko ken ka. Aklunan na. Ay, ayaten na, may. When? Tatang, anda man ang ubing at chiksyaw. Awat ti maaramidak, ta, gwapo mo to'y ama, may smile. Tatang, ang mga numamuan manan ni nanang, ti may papan iti day ta. Saan? Iso ano ipagam? Nasya na ka ni nanang. Ang mga nagsakit, gapo iti pa nagkonsumisyon na. Abay no, isardang yun, ti aramig yaw. Wala, isardang kuntaw. Apay, sinardang ang matan, ti agchaiks. Kapilitan na, tatang. Tanay, ipanaw mo hindi bakit ka ulit anak may nujak agbalay. Ay, very good no kasta. Ay, sana balikan niya. Talakaya kaun. Pagpalpalabasak la iti oras da ito yan. Sige, aguma ka, Frede. Ha! Nanang, papalan niyaw. Apay, nagdakil tabagyaw. Pumanaw akong. Aguma to'y amayong agbabae, Ismael. Ay, bakit? Anya ka kaday? Saan kumamakas ta? Di ka Di nagsagit-sagidan. Na. Ha? Makapadurman ka. Nanang, di kayo pumanaw. Pumanawak nga rudan. Ha? Panawak kong tababairong amam. Na. Kakonsumisyon to matlaan ti papain na kanyak.
Gaputa bakit akaon? Isoksokat na kaon. Kat tinasakit. Agrorutap dagiti babae na. Nauma ako na talaga. Isa pumanawakan. Anya dyan ko nam nga ibagam kanya, Freddy? Ay, nawayatan, Estrella. Awang kadwak ije balay. Isu ano aman nugot ka ay. Agnaintan ije balay. Kwa, Freddy? Saan nga nga mo dagiti dadakkel ko ti may papan kadata? Ah. Ubingak pa'y ang asawa. Agiskwela at pa'y. Anya. Freddy, ada ka din tay allowance ko? Tay na agbayad din ijay school. Ay, wad. Wait lang Atoy. Kompleto da ito eh. Ay, wan, sweetheart. Nen. Sino dahi ta umawawag ka? Kwa, ni uncle ko. Ah. Sige ha, umuna ako nga gawid. Baliwan tanto tagsarita. Ay, Estrella! Ay, wait for me! Na. Payakas jay ti dyan na. Ay. Sa balay ti agparparik na kanya ka. Ay, surutak itinalimad ni Estrella. Simbrek iti day ta restaurant. Pada mo't alakay tinang sabat kan ko na. At inagkanan Estrella. Nakalala ilo day titunggal maysa. Ay, awanan pa'y day ta babae. Pa'y mana. Estrella! Freddy! Apay nga da ka dito ay. Managal lilaw ka. Sino day ta lalakay? Oh, mabitlan. Apay, asino ka padak alakay? Ketsika, sino ka ba'y padak alakay? Nubiyak ni Estrella. Nobya mo ni Estrella! Kita kayon! Saan kayo na pagkagano? Ha! Ay, Estrella! Agsubli ka! Awanan ba intay dya babae? Jaklay pangarup nga dagay ang kabingay ko kankwana. Ay, anya nga dya ramitin sa itapadak alakay. Ay, awanan na. Anya pa'y kumangay. Awan mo't ti babae pagapaan ta kuma. Iso nga agawid taan padak alakay. Kumusta kan ba kahit? Apay nga adda ka. Anyak masapol mo, Freddy. Kailiw ka na asawa. Agawid ta ni di balay. Diyak kaya. Di mo't nagsinatan. Kwa agsinublian taman asawa. Saanon? Na. Manjakon. Kakaisuna anak ka move on akon. Naragsa ka kon, Freddy. Di na ko man riribukay. Agbalbaliw ako. Promise. Sina akong dagiti babae nga agpatpatay unay kanyak. Naamiris ko nga may nasikat ay bakit? Ginak bulat singan. Tamo kung day tanga style mo. Bulili kong kakiidea. Agparinto mga itisangwa ng bakit. Yeah. Agpakasiak. Pakawanan na ko ma. Nakasaganak amang sulnay kadagiti nagkurangak keng ka. Ay labyaw. Kailiw kan bakit kaw? Tumakder ka dita. Tauray anyat aramidem. Jakon makisinobyan kan ka. Friday. Nanang, dani tatang. Kaya't na kayo ang makasalita. Papanawo mo ti amayaw. Awan ganas ko ang makisarita kan ko na. Nanang, nabayagan ngagpakpakaasin ni tatang kada kayo. Nabayag mo tan asinardengan na ti agbabae. Abay, di yo kadilata mapakawan. Lakay kin bakit kayo nanang? Urnusan nyo kuman ti bagbagiyaw. Kan kaasin ni tatang. Kas lapyag ngagkukurot akanayaw. Kay, basol ko nga raud. Kakaisuna natal nagtipanunot ko. Nagbalbaliw nga rudin ni tatang. Pakawanan nyo. Tagdin na kay manay. Pangasyo nanang. Ay, bakit? Ay, agyaman hakta nagawid kan. Ay. Ala, bagkatem tabag ko, tayunag mo. Wine, bakit? Ay. Okso tem ti sapatos ko,
Taala, ti sleeper ka. Ay, ariglado ba kay... Teka. Ala, labam tinsangput ko abadaw. Ta saan analabaan na kita? Ha? Kalpasan na, ingka makitsenda. Ta ilutuan nak itinaimas at araon. Di ka agmulagat. Pagserbian nak, kas bayad ti inararamid mo kanyak. Tano saan, pumanawak mo ilaan. Anya? Agpili ka. Tong palam amin nga ipaaramid ko kan ka, wano pumanawak langay. Sige. Agtong palak iti amin na kayat mo bakit? Alangarod, Ay, rugyamon nga aramidan dagiti ipapaaramid ko kan ka. Ngumnay, agsi natapayla iti kwartaw. Di tapayla agab-abay. Taagag-agasak payla nga aging kaita. Naawatam? uwawawan bakit? Nawatak. Di pa kasaritan nga intay drama itakat manipod ka ni pagayam tayo at asing sana pudpud no anagan. Ngamsak by now, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Naragsa ka pa nagdengdengag da mamro na may patikawan ka ni mother na Marites Amuyen. Dita sudipan La Union. Kasamatan ka ni Rudy Cortez kan kadagiti katoda na dita syudad ti Ilagan kan ni Daliasat. Kasliman ti kunani pagayam tasing. Dear manang biyanang, may saak abalo, ada ka kay sunang anak ko. Balasang danak ko ng pasig alalakay dagiti agar-aram kan kuana. Banag apakasursurunan na, tapay kanungawan man lati ubing nga agaram kan kuana. Tapno nalawag tamin, rugyak ti agsalaysay. Naimbag nga oras ba, Wadila? Da kayo gayam tatayl mo. Anyat gagaray ho. Kas iti sigawd, umay ka manin armain. Kadigdigos mo ay nagbaglo ka. Ay, kwa, ada ko mapapanak. Saan ka amasango akasarita, tata? Mabiit lang, Adila. Oray 10 minutes only. Maladaw akong iti papanak. Mga nakak namin iti bunyag. Sa dinaw. Ijay bangir a barangay. Sige, mapantangarudan takuyugan ka. Anya, ay sus, haanan tata. Basta kuyugan kaan, aglugan kay tikotse ka ading Adila. Uray siyak tagbalin a photographer mo. Anya? Anya mo day tuyin alugan ayata. Awang pakisama na mo. Nagbayag mo't nga agandar tuylugan. Maladaw akong tata. Mabalin day tuyin. Basit lang nga ano sin Adila. Ang kumyutak laangan tata. Siyak laangan timapan. Nasapa pa'y. Mabalin day tuyin no madamdam ako na may. Ay, manaktak mo't day to alugan. Ha? Ay, imbag ta sa anak analadaw, ana. Ay, saan? Eksakto laang. Takasangsang pati dumaan ninong kanina. Uy, Adela. Apay, inaklon mo ni Tata Elmo? Anya, tila ibagbagang mo't ana. Saan mo't Apay nga ron nagkuyog kayo nga imay diti bunyagan. Naglogan ka pa yan itilogan na. Impilit na ti imay. Iso ang naglogan akong ijay rugak-rugak alugan na. Nakilugan aklaang. Saan ko nga inawis day jay alakay ilmo. Impilit na lang ti simurot kanya. Kat, ni Tata Henry ngay, agar-aram pa'y kang ka. Katun anya pa'y ngay. Agsingsing nublat da nga umay agar-aram ijay balay. Hays! Awan pa'y barumot nga agar-aram kanya. Pasig amin alalakay. Kat, adan na pilim kada ko nga da. Awan ana, jack type dagijay alalakay. Hello, ading Adila. Naimbang nga oras mo. Nalom amangga para kang ka. Nasami na gitata na loom, ijipon na. Ha? Hay, ado ti manggami tatatasyo. Sa bali mo tayo manggayo, Sa bali mo na ito, tanitib na gitaw, pwede nakpastrakay? Hay, ada ko maaramido.
Uray mabiglaang. Umay kulay dalirak ti ayat kaw ading kaw. Hay, imbagak met ngamin kanyam nga awan nam na maam kanya. Sana ka mapukawan itinamnama. Ay patyak ngagbaliw tumula ti panganding mau. Dito'y ayan ti ridawan at ipagdatunak. No di nakpastra kain. I love you. Mabalin abaliwan yun to ti umay tata. Tadda ngamin aramido. Sige, agsubliak inton bigat Kumpurmi nawan pa pa na. Hay, Itay kapayla asumanarming Adela. Ken kasla mariribukan ka. Apay anak kami suot ka ngagsarsarming. hay, kitkitaak nga rod to'y ropak no anya ti rong. Rong manen nga. Rong mistake. Taapay apasig alalakay ti agar-aram kanyak. Ha? Awan pa'y napuutak anagaram kanyak ngawbing. Puro lalakay. Puro senior citizen. Kat nairanranala siguro na mga nudi pa'y dimtang tay baro nga umay agaram kan ka. On the way pa'y la siguro. Apay, paggapan na kumangay, ijapri ka. Nagbayag ngay asumangpag. Ay kat urayam, anak ko. Ubing ka pa'y mat. Di ka agapura makiasawa. Jakmat agap apura nanang. Mas daawak laang. Taapay apasig alalakay tagar-aram kanya. Ay nairanranala siguro alalakay. Dagiti agar-aram kan ka, anak ko. Day, si ka magayam ti sarsaron wag paritasyaw. Ay, paril mo. Papanam. Mapadak ko may gibalay na adila. Mapan kan samay. Mapan ka kadimanin agaram, paray. Awan ko maaparay. Ure umuna kang harudin sumublatak daw. Ha? Ay, sigurado ka. Agpabigay ka, paray. Wayne, awan problema. Hala, umuna ka namang sarungkar ka ni Adila. Sumaruno aktaw paril mo. Mayat mat nga ro titimpuyog yung nga agkaribal. Tata. Tama pagbigay kayo. Adwa. Ay, wen ana. No daduma, siyak pabigay. No daduma, di paril mo may. Nagmayapan. Kasta ko maamin nga agkakaribal. Agkikinaawatan da. Ay na, sana kas iti daduma di ta nga uray dalagi kinabel nga po iti babae. No da kamay, saan? Sport kami nga agpadpada ka ni paril mo. Nagmayaten adenggan, tata. Angam, apay. Awan pailat inaklon ni Adela kada kayo. Aya. May. Sino nga ta tinagasat kada kayo kan ni Tata Elmo? Tata. Kwa, jak amaw, ana. Ay, ngay, paray. Inaklon na ka ni Adila. Ay, awan sa gasat ko. Sikan samot ti kaya na. Di na pa inaklon. Kuna no si ka ati inaklon na paray. Ay, sampay, paray. Ina mo di ibaga no asino ka datati kaya na. Ay, tulag ta. No si katyaklunan ni Adila, kakasar kayaw. Siyak to tibis man niyo, Ay, ura. Ay, na talaga yam. Ang kasanungay no si kataklunan na. si kamat yabay. Sige, sige. Mayatak paray. Ana, gumatangak man iti pulbos. Naibusan tayo ginatang yung idi apulbos, nanatasing? Ay, naibusan nabayagan day jay. Kan saan lang amin ato'y rupak ti pulpulbusak. Pati barukong kan likod ko. Iso anala ka ama ibus ti pulbos ko. Aya? Ay, tay dakulan. Ate alaan nyo. Tapno mabayag ama ibos, nana. Mangtud ka nga rudan. Ay, ad naman ang apomintas kayo, agpulbos kayo, nana. Ay, agtal na ka man, ana. Bakit akon? Nagkupasan ti kinapintas ko.
Hey, idi ka umubingak napintasak idi angam ita awanon. Uray, bakit kayon? Napintas kayo latanana. Napimpintas kayo nga rod ngam ni Adela nga anak yo. Ha? Ay, saan mo't Ay na. Ang dumat ipintas me, balasang ko. Saan man? Adayo ang napimpintas kayo, nana. Karuprupa ngamin ni Adela, day di asawa yo. Ay, word. Isu, ti malaan na. Ang di mo ibagbaga ti kasta, no nakasango di gayem mo taagungat. Masair tirik nana. Si direnak tumanon. Ibaganan tumanon nga apay kano asaan ang gwapo tinakiasawaak. Anya? Ha? Naglukon day jay nga Adela? Anya kay Adila, adam wala namnamak kang ka. Madamag kumanla ang Tata Elmo. Nagadumat bakit di ta mabalin yung arman. Ngam apay asyak pay laang. Nagadayo mat tiba at titawon tayo. Sika nga ron ti pakarik na ak iti ayat. Ibagayo man tagpayso. Agrupro pa ak kadi bakit tata. Ha? Ay saan? Ubing ka pa ay. Apay nga rod asyak ti arman nyo. Nagadumat bakit di ta. Isuda ati arman nyo tata. Kuha, basta sikat ti ay ayat. Jakpay nga min nakasagana ang maki-boyfriend tata. Agano sak nga goray. Wan, ngam saan alakay ti arapaap ko apaki-boyfriendan tata. Ouch. Pasensya kayon talaga tata. Ngam sumapol kayon iti sabali nga arman nyo. Saan nakasumuko, Adila? Amok akasyan naktumilaang. Di na kumaparitan nga agaram kan ka. Uri pa ayan nak, basta ituloy ko lang tati agaram. Barang kasyan naktaw. Anya! Hello, Adela. Edwa arapet asitaw. Anyat gagarayo tata Tasyo. Kagap-gapula dito ni Tata Elmo. Ita, simublat kayo man. Amaw, kanagapo dito ni Elmo. Kaya sumublatak nga may agaram, Ninanang ti arman nyo, tata. Kaya iso ti maibagay kada kayo. Ay, kwasi ka ti kayat ko. Jay katawan nak ati kayat ko apakirelasyonan, tata. Saan alakay? Ay, aray ko. Ang sakit-sakit naman. Ulitek, tata. Ubing ti kayat ko apaki-boyfriendan. Saan alakay? Baunan nyo man kit DJ anak yo. Kaya iso ti umay agaran. Ha? Di met awan pa'y nobya ni primo nga anak yo, tata. Awan. Ala, ibagayo ta iso ti umay agaram. Saan ada kayo? Awan sa talaga tinamnama, paray. Imparupa ni Adila, adinak kayat. Di na kano kayat tilakay. Ay, agpada tagayam, itinaibaga na. Ibagbaga na pa yaje kano anak ko, ti kaya na mapanagaram kang kuwana. Krasnan sa ti anak ko. Anya? Ibaga ma, kaniprim nga anak mau. Sana? Itiyan niya agapaw. Datakit ti maawa nanayin. Ay, uwang gayam, di mo ibagbaga. Tanong maamuan ni Primaw, ang mga nuarmod na, at aklunan mo't adagos ni Adila. Di awanan ti armon taparay. Di ka madanagan, tadyak ibagbaga. Mabalin ti umay, Adila. Ha? Primo? Ala, umay nga tan agaram da ito'y. Binaon nga tan ni tatang na. Adala umay ko ibaga. Ay, umay ka. Samrag ka, primo. Thank you, Kung ano ni tatang ko dito'y. Kung ano madanong ko dito'y nga agararam. Ay na, imbagak asardengan na kuhon, primo. Ha? Imbagak ajak kayat tilakay apakirelasyonan. Kastaya? Ay, uwang gayam. Ay, angay ni nanang mau. Isu ti gagarak ta ada papirma akeng kuana. May papan iti senior citizen da ito'y apirmaan na. Binaunda ngamin. Ay, mala, mabit lang nga ron taayabak ni nanang. Primo, ayan ti pirmaak. Awan
Kung kunaladay jay, tapno palubusan na di anak mo, makisarita kang ka, tasing. Ha? Ay, nagloko kan. Berber nga sa nakmutlatan. Kailangan mo't anana, kunak. Kano ay ayateng ka. Ha? Anyat ibagbagam, primo. Inayat kay tinalimod, tasing. Nauma ko nga gilimlimod. Isungay ta kay bulgar ko rin na ka. Anya? Ay sus. Ay, bakbakutan akon. Arman nakit din. Titawa mo lati bakit? Ah, No iti lang ako, ubing ka pa'y. Nagsiksi ka. Ado ti atiwa mababalasang. Kinawan pa'y makurir tarupam nay. kunam ata nakapulbusak. Oray nakapulbos ka kun saan. Napintas ka lang tataseng. Taseng. Ay labyaw. Ay, agdal na ka man, primo. Apay, di ka madurman itikas kanyak. Saan? Napay amadur mo na ngay. Kano agro-oro pa kala at 30? Primo? Oy, nanatasing. Adda nasagap ko adamag. Ha, anya dayta, ana. Pudno aya nga agar-aram ni Primo kada kayo, nana? Ay, tangiwat mo balasan ko. Ay, amang ano na makangag. Sino tinakaamwam iti dayta? Gayam ko ni Primo, nana. Iso anay bagana kanyak. Agpatpatulong ngamin. Anya? Agasam. Talaga anapig salat na ti karisma, nga uray bakit ka, nana. Ay, agtal na ka man, ana. Ay, pagtritripan nakladay jay a Primo. Syakot a bakit ti armanan. Ay, seryoso ni Primo kan ka, nana. Ubing namin tilangam. Iso nga uray ubing kat ang kursunada kan ka. Ay, awanan. Inatiw yun ni Adelang anak yun, nana. Lalakay, dagi di agar-aram kan kwa na. Ngamda kayo nga inana. Ubing, jay admirer yo. Naimbag nga oras mo, Adela. Di siya, manaktak kayo. Ninanang tisarungkaran nyo, no kayat yun. Ay, sige, agawid ako. No kasta, di kan napan iji balay da Adela parita siyaw. Sa atin pare, ang mga no pabainan nak. Uray siyak, makaungungot mangaminan no kasya kasarsarikak. Hindi pa'y sumungba no kwa. Wengarod, saan ka ulit na nga ibaga di na kaya tilakay. Masaksak ta anak pare. Agpada ta. Iso apalamisan tapay ti ulo na. Takas lag pupudot mo tin nakanayaw. Primaw, pudno ayat ti damag nga armam kanaw ni Taseng. Punta bang? Apay da, guys? Apay, sigurado ka adyan na nang ti kaya maw. Di mo kaya't janak. Ararman yung rab. Pay sumingitak pa'y lang, mate. Sinardengan men nga arman. Ay, nagsurrender kami na nakaw. Iso ano kaya maw, sublatem nga arman. Aha, manjangay. Ni Taseng ti kaya kaw. Na, ni Adela ti armam, takayat nakadayjay. Ken iso ti maibagay ken ka. Ni Taseng nga ti kaya kaw. Kita nyo mo't tilangada nga ginaa. Napimpintas nga dayaw, di ina. Wen angam bakit ni Taseng nga maikumpara ken ka. Tawon na la, bakit? Ngamuro pa ka, kasla inauna la iti makatawan nga miti siya. Nang rona no agpolbos iti napuskol. Aya! Anya kayo matananang? Gaputa armanda kayon ti ubing ngamda kayo. Pag-aayat yung matang. Hindi. Ay, saan mo ta? Apay nga rod atunggal umay ni Primo dito'y balay kat pastra kanyo adagos. Ay, kat alangan mo't apabainak. Ay, kababain mo't anak ko. Makapainsulto kayo matnanang. Anyalat sa 20 taon ngay. Siyak nga anak. Lalakay ti agar-aram kanya. Ngamda kayo nga inak. Nagubing ti agar-aram kada kayo. Kat, apay, basol ko nga rod, anak ko. Hay!
Ibagayo ta sardengan na kayon nga arman. Makapainsulto kayo.